Pipila ka mga disgrasya sa daan ang natala kagabi sa dakbayan sa Talisay ug sa lungsod sa Minglanilla tungod sa kadangog sa daan dala sa pag-uwan-uwan sukad kagabi hangtod kaganihang buntag. Sa usa sa mga disgrasya nga natala sa Minglanilla, usa ang namatay. Ug adunay live report si Fem Marie Dumabo. Fem? May nadala pagabi sa Tambalanan ang senior citizen nga driver. Human kini dapit sa gimanihong multi-cab atol sa disgrasya diha sa daan sa lungsod sa Minglanilla. Apan matod sa asawa nga namatay kini sud sa Tambalanan ganihang buntag. Sa kuha nga video sa usa ka netizen nga si Jasmine Abalye, makita nga napiit sa manubela kining driver sa blue nga multicab. Makita sa nahang bahin sa gikabangga sa multicab ang puti nga van. Ang impact ngadto sa dapit kun asa naglingkod ang driver sa multicab. Gilang biktima nga si Nilo Barbiento sa 63 anyos, taga Barangay Perelo sa Carcar City. Sa pakisusi sa Minglanilla Police ug sa Minglanilla Traffic Commission, padung ang multicab sa Southern Cebu ug gingong kusog ang padagan dihang anaa kini sa daan en Bacalso sa habig sa Barangay Tungkop. Apan kalit lang mibuto ang wang ligid sa unahang bahin sa multicab ug kay dangog ang daan, giingong wa na kini makakontrolar. Mibangga kini sa mga bollards dayon sa sementadong signage ug mitipas sa pikas nga daan. Hinungdan nga mibangga kini sa van pasaruan nga gimaniho ni Joel Alulod, 41 anyos, nga padong sa dakbayan sa Sugbo. Wara hinoy na angol sa mga sakay sa van, apan naguba ang dong sa van. Kusog sa iyang dagan niya, kusog sa dangulan. So, may lang kay naigo sad siya sa mga bollard ug katong sa traffic sign na to nga naisemento so mo tong dili kayo siya dakuog na damage siya kuan. But wala ginapiit gyud ang driver. Kinahanglan tag equipment nga gi-extricate gid siya para makuha lang gid siya sa sakyanan. Mato sa tag-iya nga unang adlaw sa trabaho unta ni Barbientos isip driver sa mobile store sa Manga. First tigito siya ni biyahe niya amo sulti niya in ako ba na ayaw biyahe sa ayaw mo adtog layo. Kay dito ra kay reject be ng mga mangga nga pila may halin na imo adtog paglayo gamay kay tanan niya. Mga reject para skin ra ba? Oh, mingo shake ana. Pagka disgrasya ni ana naman nga asa dae mo nasa bigla nga naman namong naabot din ha in tawon nga ningon man kun diri ra mo. Ganihang buntag gipaybaw sa kabanay ang kapulisan sa Minglanilla nga namatay sa Tambalanan si Barbientos pasado las 5 ganihang buntag. Guba man ang motor, standby man siya, nay mangga mo drive siya. Sa man kanang pasakit ba condition din ang kuan. Ambot sa kaoy kay bag-o man to nilang gikuhang multicab, kondisyon ba katog bato mawaras karsada kalit. Ang tag-iya sa van ug pamilya ni Barbientos ang makigsettle ra. Samtang pipila usab ka disgrasya ang nahitabo gabi sa dakbayan sa Talisay. Din matod sa hepe sa City Toda nga ang pagpakusog og padagan ug kadangog sa dan ang gitan-aw nga hinungdan niini. Sukad sa pagsugod sa uwan mga alas 5 pasado kagahapon hangtod na anang pagkagabi nakatala mi og upat ka mga alarma nga kasagaran mga dumbol no. May kay matag karon og unya masinati gyud ang pag-uwan-uwan pahimangno sa mga kadagkuan sa Traffic Commission nagsanag kadang LGU ngadto sa mga driver nga gawa siguro ang kondisyon ang mga sakyanan nga ilang imaniho o ang mga motor ug kondisyon ang ilang kaugalingon mas may maghinay-hinay diha sa ilang pagpadagan ilabi na kunting uwan kay matud pa adunay pipila ka mga parte gyud sa dan nga dangog nga moy sagad hinungdan sa mga disgrasya. Lan, May? Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.